Ang Kabkaban Festival Queen ang migawas nga mananaog sa search for Pasigarbo Festival Queen 2019. Si Marla Alforque mipildi sa 28 ka mga maanyag nga kandidata atol sa sangka nga gipahigayon ni adtong Agosto 23 sa Cebu City Sports Center. Si Alforque napili usab nga sinulog Festival Queen ni atong tuig 2017 ug siya usab ang nakurunahan sa pagrepresent sa Sugbo sa Reyna ng Aliwan ni adtong tuig 2017. Gihatagan siya sa korona alang sa iyang kaanyag ug pagpakita sa iyang ka-graceful sa pagsayaw. Nakakuha usab siya og duha ka special awards, Best in Group Presentation ug Best in Festival Costume. Ang costume ni Marla gidesign ni Aldo Senening Lokenario. Makita ni ini ang kakuti nga pagkulit sa headpiece nga nagrepresentar sa mga detalye sa altar sa simbahan ingon usab ang tinuod nga mga kapkaban, dahon o laing-laing mga ferns nga nagtubo sa daghang mga kahoy sama sa balete. Ang sugat kabanhawan Festival Queen nga si Kiara Lian Wellington sa Minglanilla ang nahimong first runner-up. Ang iyang costume adunay dako nga pako inspirasyon sa Archangel nga nagrepresentar sa fiesta sa pagdaig sa lawas ni Hesukristo nga nabanhaw. Si Giselle Saniel sa Inasal Festival sa Dakbayan sa Talisay ang napili nga second runner-up ug siya usab ang gihatagan sa Best in Solo Performer Award. Third runner-up si Charlene Canoy sa Hinulawan Festival sa Toledo City. Samtang si Heidi Sarquaga sa La Torta Festival sa Argao mao ang fourth runner-up. Napili isip Best Designer ang naghimo sa Hinulawan Festival Costume sa Toledo City. Si Kafia Alzair sa Bunga Festival sa Sibunga ang gihatagan sa Miss Photogenic Award. Ang Best Friendship nakuha ni Evwina Marie Basan sa Sikoy Sikoy Festival sa San Fernando. Si Gabriela Carvalho sa Mandawi City ang nakakuha sa Best in Fanware Award. Si Angelo Manapsal, Shirley Halili Cruz, Marichu Taliano o Corazon Agustin kauban ang Cebuana Beauty Queen Christefany Hanson ang naglangkob sa Board of Judges. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.